nga persona ang bugtong anak sa Dios, ang atong Ginoong Jesucristo, walay lain nga tahas mao gayod ang pagtudlo kanato sa kahingpitan. How to be perfect. Mao nang diha siyang kinabuhi atong nasayran, atong nadungog sa mga ebanghelyo nga ang tahas sa atong Ginoong Jesucristo mao gayud ang paghingpit sa sitwasyon sa tao. Mao nang maski asa siya kun adunay mga balatian nga moduol kaniya, iyahang hingpiton to perfect that person. Ang buta iyang hingpiton pinaagi sa pagkakita. Ang bungol iyang ayuhon aron makadungog, aron ma-perfect ang iyahang sense of hearing. Ang bakol iyang ayuhon aron makalakaw, mahingpit siya isip usa ka tawo nga makalakaw. Og sa mga higayon, ang patay iyahang gibanhaw aron ma-perfect pagbalik ang kinabuhi sa tao. Mo nang mga igsoon ko ni Kristo, ang Ginoo nagtudlo kanato sa kahingpitan. To be perfect. To be perfect is to be great. Ang paghingpit mao ang labing dako alang kanato. Mao nang dihas klase malipay ta kuna atas kahingpitan. Unsa man kana bang inig-exam kinsay di malipay ma-perfect, dili lamang ang maong estudyante kundi dili usab ang ginikanan. Ang bata perting lipaya wadto siyang ginikanan kay lagi adunay mga stars sa iyang bukton, kay lagi siya perfect. Lipay, pero kung walay stars, maghilak ang bata. Mga igsoon ko ni Kristo, mao kini ang atong gitinguha, to be perfect. Pero matud pa ni San Agustin, to be perfect is to discover and to find out our own imperfection. Ang pagkahingpit kuno, ato lamang makita o madiskubrian diha sa atong pagkadili hingpit. To be perfect is to discover our own imperfection. Mao nang diha sa kamugnaan, gipakita gyud sa Ginoo unsay makapahingpit sa lalaki. O kung sa man ang gibuhat sa Ginoo, iyang gibuhatan aron mahingpit ang babae, ang lalaki. Nagbuhat siya og isya, babae. Og perting lipaya ni Adan. O kung sa iyang giingon, kini nahingpit na gyud ko. Giatagan siya og mananap, wa siya di siya kayo tanto malipayon. Gikumplituhan siya, di gihapon malipayon. Pero labihan nga kalipay alang kaniya og nahingpit ang iyahang kaugalingon. Ingon dayon siya, kini unod sa akong unod, bukog sa akong bukog. Na sa ato pa unsay wala kanato, maoy makapahingpit kanato. Mao nang human dynamics alang kanato, mangita gyud tag kahingpitan. Mga batan-on, ngita sila kras-kras, uyab-uyab, dayon magminyo, unsa paniyana. Makita usab nato mga igsoon ko ni Kristo nga ang kahingpitan di ay sa usa ka bana anaa diha sa iyahang asawa. Ang kahingpitan sa asawa anaa diha sa iyahang bana. Ug ang kahingpitan sa usa ka ginikanan anaa sa ilang mga anak. Ug ang kahingpitan sa anak anaa nga kumplito magsud-ong siya nga adunay ginikanan. Mo nang labihan kalisod ang usa ka tawo kun siya unsa man inatay. Siya pay tatay, siya pay nanay, murag dili kumplito ug labihang lisura alang kaniya. Broken family. Mo nang mao kini ang makapahingpit kanato. Apan ngano ba
nga kun siya maoy makapahingpit kanato, nganuman nga ang mga babae pasakitan man. Nganuman nga ang mga lalaki paasahon raman. Nganuman nga ang usa ka bana duwa-duwaan raman ang iyang pagbati ngadto sa iyang asawa. O nganuman ang asawa mangita maglaing nga silingan nga naa man untay iyahang papil ug tawag diha ngadto sa iyahang bana. Muna makita nato mga igsoon ko ni Kristo, to be perfect is to discover our own imperfection ug makita diha mismo sa atong kinabuhi. Karon sa atong ebanghelyo, umana nato madiskubrian unsay makapahingpit is through our imperfection. Pero kining maong kahingpitan magtukngod kini kanato sa pagkalabing dako ug unsa man ang labing dako mao ang gitudlo sa atong Ginoo ang pagpangalagad. Mo nang ang labing dako anaa gayud diha sa pagpangalagad. Ug matud pa ni Spider-Man sa iyang giingon, great power comes from great responsibility. Therefore, power is relative. Kung ang imuhang kapasidad maura na, nan mauraw sab ka na ang imuhang responsibilidad. Magtimbang-timbang man usab ka na. Mo nang kun ang usa ka tawo walay kapasidad apan iyahang dawaton mamahimo nga trahedya ang iyahang kinabuhi. Sa mapananglit, ang usa ka batan-on pakalitan siya nga modawat sa mga responsibilidad isip usa ka ginikanan kay lagi sayo nabuntis unsa pa niana ng mga kakulias kinabuhi. Kung pakalitan siya ug wala siya'y kapasidad ingon ni ana pero napugos siya sa pagdawat sa mga responsibilidad, labihan kalisod ug mamahimo nga trahedya ug pait ang iyahang kinabuhi. Mo nang diha alang kanato magtukmod nga kun wala kitay kapasidad nan nganuman nga ato mang dawaton. Imagine nimo kun wa kay kapasidad nga mukanta, dayon mo apil kag choir, gahimo ra kag yabag-yabag sa choir. Imagine nimo wa kay kapasidad nga di ka maong mo pronounce mo basa pero himuon kang lektor. Trahedya alang sa mga tao nga namati. Mo nang power is relative. Mo nang kita gitudluan sa pagpangalagad nga atong pamalandungan kung unsa gayud ug asa kita kutob sa atong kinabuhi. Mo nang sa panahon nga dili pa kita andam kun mahimo dili nato dawaton ang maong responsibilidad. Usahay mura ba og mag-una ang atong gana, atong gusto, ang atong uwag kaysa ato ang responsibilidad. Daghan nahimong biktima niini. Nag-una ang ilahang emotional pagbati unsa paniana kaysa ilahang kapasidad ug responsibilidad. Munang kinsa katong mahimong labing dako mangalagad siya. Apan diha sa pagpangalagad ang pangutana, aduna ba siya'y kapasidad sa maong responsibilidad? Muna mga igsoon ko ni Kristo, kita gihagit sa atong kinabuhi ang pagdiskubre gayod sa unsay wala ka nato nga angay nato nga hingpiton. Munang alang ka nato gitawag kita sa pagkahingpit. Maman ka na ang Ebanghelyo ni San Lucas, pag mahingpit kamo, ingon nga akong amahan hingpit. Be perfect as my heavenly Father is perfect. And how? Is to discover our imperfection. Munang dias ti Ebanghelyo, ang Ginoo nagkuha gyud sa bata. Kaya makapahingpit sa taong lig-on ug kusgan, anaa sa mga mahuyang, anaa sa bata. Ang tao nga labing dako, anaa
sa pagdiskubre sa iyahang pagkamapausanon. Nganong nahimo siyang kusgan og lig-on tungod kay nabati niya og nakita niya nga huyang siya, ubos siya, yumos. Matud pa, kanabang the art of grounding, humility. Kung labing dako kita, nan mas mamahimo unta nga labing mapaobsanon kita. Kay ang tao nga anaa kanunay nagatunob sa yuta, siya gamhanan. Mabito ng humility, humus, buot pasabot, soil, anaa sa yuta. The science of grounding. Munang kun anaa ka sa yuta, nan kita mamahimong usa ka gamhanan, dunay gahom alang kanato. Apan ang tao nga naas kawanangan, ang tao nga hambugiro, hangin ray gadaghan, mamahimo nga wala siya'y gahom. Mahanaw lamang siya sa kalit. Muna mga igsoon ko ni Kristo, kita sa Ebanghelyo karon ihagit. Pagdiskubre gayod sa ato ang mga kahuyangon. Ug lisod alang kanato ang pagpangita ug ang pagdawat sa atong kahuyangon. Kinsa ba ang andam nga modawat sa iyahang sayop? Sa panahon nga atong dawaton ang atong sayop, diha kita nahimong lig-on ug kusgan ug labing dako. Munang ang bata labing kusgan ug labing lig-on tungod kay andam siya nga modawat sa iyang kahuyangon. Perfection comes when we discover and accept our imperfection. Ug tungod niya na andam siya diha sa iyang pagpangalagad ngadto sa uban. Ug unsa kaanindot kanang tawo nga nakadiskubre sa iyang kahuyangon ug sa panahon nga adunay mga kalapasan, andam usab siya nga modawat niini. Ug ang tawo nga lig-on kusgan mao kadtong andam usab nga modawat sa iyang kaugalingon. Munang hinaot nining papadayon sa santos nga misa, kita gihagit ang modawat nining maong bata nagadawat kanako. Imperfection dawato nato. Pero diya sa mong pagdawat ato hinumduman nga wala kita gibuhat aron dili mahimong hingpit. Kung dili gibuhat ang dili hingpit aron kita mahimong hingpit. Munang matud pa sa teolohiya, we are moving towards perfection. Usahay moingon dayon kita nga tungod kay tao raman masalaypon. Pero dili unta kita mohunong sa atong pagkapasalaypon. We should be moving towards our perfection. Ug mahimo lang kitang hingpit kung andam kitang mudawat sa atong mga kahuyangon. Palihog, manindog.